morning guys. Nako karon na milo mi sa kong towel kay basa kay ni ugma ako na nang gisangat sa kilid kay piti magbasa basta gabi igdi so kay dayon panihapon sorry day guys sa panyok nga gatugak-tugaok. Nya guys, milo ko kay minang piluon daan para pag gusto nimo gamiton nara sa kilid nimo kwaon. Good morning sa inyong tanan diha guys. Nagtimpla day kog Milo guys kay mga pimi. Kay mamanya mo aday mata mga pimi kay para po dulay kabuhi. Timpla kog Milo. Isa po iyang nagpalit pang isa og coffee stick na mo. Meaning buntag sa iyo mga pike. Kuan yun. Kita kabuhion kay klay na ba ning buntag pa kabuhion di. Irin cheese sa umaga. Hot pan. Coffee. Wala ning nata ko'y pangutanan na akong partner karon guys kinakoy question niya about sa relationship namo. Kay nakoy pangutanan niya first time nako ni pangutanan. Sana lang ito. Ako ano mo ko ni. Mugo. Wala. Dito ko sa dito ko. Oh, cute. Ang sabi na cute. Wala ka cute. Busy mo na cute. Good morning. Hey guys, happy. Sa morning. Upaw din na siya guys. Upaw. Nag-haircut sila gapon ni Poport. Okay. Nalaso sila buhok. Nalab, mo. Wow, sarap. Sarap. Lai, alisa kapisa Lai. Lai. Okay. Wash your hands, Leiden. Ano? Ang sarap ang eating cheese. Eating sandwich spread. Eating cheese. Sada sa mga eating spread eating sandwich spread kasi mga Ano? maga, tuwing umaga. Wala, hindi ako nagsalat. Maluto yan. Ano yung gulo ko? Unang natawin palit? Manapay plastic ko na ako na plastic si Jackie na. Kaya na siya parang. Natampo na ko si balik ya. Ano siya guys? Ano pwede? Sandwich spread. Tag 145. Ay, 45? 145 sa grocery store. Mas makasave ka sa gamatong gamay. Kaya tag 70 ka ba? O na siya guys. Anilay. Doon mo naman katapos sa lag na wala na anilay. Saan na ako ito? Ang wala yung wala na anil ba? Ito na anil. Wala siya kayo kasama. Wala may siya kaya sa kuwan, mayonnaise. Namay pa siya sa mayonnaise. Mayonnaise, sandwich spread.
ano siya, kaya mas lamig siya. Ang Evian mayonnaise. Mura pa. So, be? Tasty ko. Ngayon, ada pa niya anak. Ano sa inyo? Ngayon ang tanong na. Ano doon yung blessing relation? So, dyan, kumukuhan. Wala pa ka nangabit. Babae. Nangabit o babae na. Ang babae mo pinuang. So, ang babae lagi pinuang, dali ang laki. Ano lang yun? Busbot. Ang lalaki, poligamos mo na lalaki. Ang lalaki, normal na lalaki nga. Hilig chicks, mga anak. Kung babae na yung hilig, bungka nila. Ang lalaki, pwede na. Kamura ka pwede magpasayip dili ang babae. Sumbara na, lalaki. Yun ang babae. Ang babae, parang gusto mong sumbara ng babae, virgin. Lalaki. Saan naman advice sa mga lalaki diha? Makita guwapa. Ang kita pa pang tanaw yun. Ano tanaw yun? Kalalang mo tanaw. Ha? Tanaw yun. Pero dili pa. Anong mutad ang mamugwapa? Ano lang? Ano naman lang yun? Mga peso. Pero kung di ka mo tanaw, mapasip-pasip po ka kadang ka mo tanaw niya. Sa hindi lang na gatanaw ka. Ano? Tanaw siya. Sabi na ng tanaw. Importante din. Araw mo tanaw ka. Araw mo sangkan nakakaragayan. Tanaw din na ganang karagayan. Bot-bot. Kaya wala na ano ka. Ayaw ka lang mo. Ito ba na? Ang ganahan mo magtanaw lugar. China, lugar na. Normal ka na tanaw. Ha? Normal ka na tanaw ka. Alam na magdoko ka pa. Nandolo ka. Bot-bot. Sa advice ng mga lalaki nga makitag-chicks. Hindi, ang gupahan sila. Tanaw lang. Tanaw lang. May pa na may mo. Anong ganahan magtanaw? Ng mga TikToks. Hindi mo na. Hindi mo na. Kaya natanaw na. Mala na pan-mix sa imo. Hindi ka naman tanaw sa normal. So, ka-appreciate mo mga guwapa na babae. Mas guwapa pa sa inyong ka-partner or wife. Normal. Normal yun ang tanaw ka. Kaya basta pala killer na. Pasulong nagkalit na. Di ka bantay. Killer sa Kabalo nga. Dugo ng patay. Kaya mo hindi ka bantay. Tay, o na. Ang nagdugay mi guys. Okay. Sagda na siya tanaw. Basta rin ang tanaw din. Bain mo na. Ang yang sudan guys, inununans. Hmm. Inunan ng isda. Wash your hands. Kumain kag coffee. Mahasda siya. Mag-coffee siya. Mag-work siya guys. Shout out sa mga busy dyan sa trabaho. Nakipunta na lab. Sana. Saan mo pag labs o sa kabay para madugay mo? Magdugay mo sa inyong relasyon. Base sa imo nga natanaan sa kinabuhi. Ano ba kayo natanaan daw? Depende na sa babae. Tayo nagkagbabae nga.
Gata na, ikabat na. Ano man. Nang iba nga. So kami yung mga babae mong pagsisihon. Dili oy, sa base ba dili ba ay dagdag na bash ka na, ha? So nasa babae nga dapat naa sa inyo ang duha. Kaya na to, kinanduhan, nagkuhan ka. Concentrate na. Concentrate lang. Concentrate lang sa matag usa. Di ba sabak naman, chicks? Kaya, ang lalaking magkakon, pamilya, likon. Ang pamilya nagkon, ba na makakon. Respeto lang, respeto ay. Then, ano palang gaon ni mong kuhan? Saan partner. Ano ni mo perminti nga? First mo na. Okay. Dili na mo Mananaon ni mo first mo perminti na. daw guys nga kung unsa to inyong sinugdanan nga unsa mo ka sweet, unsa nimo siya ka importante ug unsa nimo siya ka blooming kay mong pagtanaw gwapa mo gyapon imong imaginon siya sa primero pag inyong pagkita. Kung dili na mo na imagine niya na naloon. What ang kagana. Muna siya guys nga pag mag-uban may kanang kamera duwa. Kasi siya huna-huna sa una may nagkitaan ko niya ana. Kaya no anam doon na imong i-value tong una niyong panagkita dili nga Karon na. dili nga maski. Di mo mo sa kasamana ba? Oh good. Karon yung tanaw ng value yan. Value nimo ang kanang sa kasawa idara na or nakaanak na ana dili nimo na tadawon nang imong tanang kato sa una nga ngano naghinagugmaay mo. Sumusap pa yung naong. Marang na yung tanawon nga. Hindi mo sa tanawon nga. Para mag-first na nagkita. Marang brand new tagadlaw. Mga marang yapon. Bakit kung hindi mo na ang karon na. Siguro iba pa tayong saksimana. Hindi na mo nga na yung mas ang gilab sa first. So, sa relasyon di ay ang babae very important Lang. or parehara. Kaya. Relasyon, importante na sa imo ang state of mind ba una-una sa partner. Mawala ka na una-una sa partner nga, di ka ganahan siya. Hindi ka natulain. Mawala siya sa kuan, topic or mawala siya sa kuan. Pag feeling mo dili siya priority. Kaya ang babae man good guys, pag busy ang lalaki, feeling niya walay time. Feeling niya wala na siya gitagag importansya. Ano yung mga kong babae na mga adik? Ano man. Hindi na yung rason guys. Wala na mabulan naman. Kaya kung next time, right time. Ingatan na yun. Feeling niya guys, Ano ba yung lugar nga? magnanana daw Ano po. ba lugar mo? Ano Feeling niya right kanang time? maabot daw ang panahon niya, ano daw ko na wala kay time, magbuwag na to or ana. Mga sinyalis. Mga sinyalis. Mga white time. Mga sinyalis. Na, ina magmakakon. Mga sinyalis. Nala sa ng partner na white time na yun. Ang nakandang ng mga naman. Hindi na magdutang o mga near. Hindi na after 1 year. Muna usahay ni guys, mag-date ni sa Daplin. Muna na yung mga sinyalis nga. Sige mo ten. Sa tagadlaw mo kakita, wait time. Muna yung mga sign. Dili guys, kay ang usa ka relasyon, tagaan niyo importansya, lisod man or hayahay. Nagi pa naglalis o pinag-away. Pero ginabalyo gininyo ang matagusan ninyo kay kung dili inyo ginabalyo. Ayun. Dapat tagaan niyo importansya ang matag-usa. Dapat mas priority ninyo ang matag-usa. Kanang example, na kay trabaho, na kay anak, pero nagi kay time sa imong wife, nagi kay time nga ma-appreciate nimo siya. Kung hindi mo siya ma-appreciate mo, magina kami yun, i-appreciate nimo imong partner, lisod po din kag kuan. Or dapat, ang babae, magpababaw mo pa ilalo. Ikaw ganahan yun, Basta magpaupos buntag. Buntag.
Kinang-aman magpailab ang babae or ang lalaki magpailab? Sa mangtang, ano na ba, ha? Pero lang, permente. Okay. Mura na ang mga advice guys kuan sa base sa mga experience. Guys, siguro pod kung magka-matured pod ang tao, ma-realize po niya kung sa pod ka-importante ang kinabuhi sa kaminyoon, sa panag-uban, na nakimatunan. Pagkaan ka ako. Ayun ba ito mo? Pinupilaan sa una sa Cebu na wala kay balos yung kinabuhi. Kung nakabalo na ka sa inyo, about sa kinabuhi, sa kinabuhi, sa kalisod, di na niyo ma-realize. Kaya kung magbulag magod ang magtiayon, ang makaluluwa yung mga anak. Base sa mga experience na kaysa sa kuan ba? Sa among naagian sa kinabuhi. Na mo. Katong among na agian sa una, namid ako natunan ato mo nang realize mo nga, oy, importante gid ay ang magtiayon nga magdugay, magbinahalay, magrespeto ay mag-agwanta. Muna po inon guys nga mag-agwanta. Naging ni Father nga, dapat ang mga babae mag-antos. So, thank you guys. Dire na lang tama ng vlog. Pila lang. Magwanta. Magwantas. Bigyan mo guys, magagantag mo guys ang mga partner. Nagantawan na ganyan nyo. Paano nyo? Nayakan naman yung mga partner. Balik. Ha? Daga kaya na nila. Ilanong na sa siguro. Magwanta na lang yun. Ito na yung asawa. Kagwapa ba? Okay guys. Bye-bye.